Sa ato nga pagpamalandong karon sa atong mga pagbasa ilabi na sa atong ebanghelyo, ato ning ipasumpay sa ebanghelyo sa miaging Domingo. Mubalik tan-aw ra tag kadali ha. Okay ra ba? Kung nakadumdum mo sa ebanghelyo sa miaging Domingo, gihulagwayan ta nga ang atong Ginoong Hesus naluoy siya nga nagtan-aw sa mga tawo nga masulubon, wala ba'y kadasig, o di ba, o ni ana, no? Giingnan ta nga, daw mga karnero nga walay magbalantay. Muna yang giulagway na to. Unsa man ang karnero nga walay magbalantay, maunsa man ang mga karnero? Magkatibulaag, mag-iyahay, sambingay ni sa mga igsoon. No, sambingay, mag-iyahay, unya, kuan, walay klarong direksyon, mo day nay walay magbalantay. So may isa tag-iyahay, kay sambingay man ug ibutang nato ni, gapuyo kita, gapuyo to tag usa ka dapit, pero wala tay community sa in-English pa. Di lang ta nang binisaya nga katilingban, kay di ta kasabot. Aritas in English, community. Unsa man ang community binisaya ana katilingban atong kanon ato bang ang pulong mismo nga community nga in English atong i-transliterate, no? Kanang community from the word cum. So unsa man ang cum? Naa. Gipasabot na naa. Dang unity, unsa man ang unity? Kay usahan. So makisgot dito ka community katauhan nga nagkahiusa. Nya unsay opposite ana nagkahiusa? Nagkatibulaag, nag-iyahay. Oo. Bahala na mo sa inyo, kay bahala ra po kog ako. Wa tay paghilabtanay, kay di ta parihog kaldero. Wa taha, ako ani, imuha po na. Pero gapuyo tag usa ka dapit. Matawag ba nato nag-community? Muna gipasabot dinhi mga igsoon. Karnero nga walay magbalantay. Kay walay community consciousness. Gapatuyang lamang sa kaugalingon. Munang dili makasabotag unsa ng GMRC. Sa kanang GMRC, Good Manners and Right Conduct. Oh, wala na siya. Ngano man, wa po kami, ako, apon ning kaugalingon. Human rights na ko ni human freedom na subraan ba? Nga mura og walay limit. Ako aman ni katungod. So wala na GMRC. Wala po nang kanagitawag ligdong nga kinabuhi. Unsa man ang ligdong? Kana bang kasaligan ba? Nga musultis tinuod, wala na, dili na standard of truth ron. Ang standard of truth ron, kung diin ka masaya, kay imuha man na, personal, go. So, unsay mahitabo sa ato ang community. Wala, mag-isgot ang community, nga sa tinud anay, ang reality, wala. Munang ningon ang atong Ginoong Hesus, di ba, pag kuman nagsulti aron, mingon siya nga, pagkadaghan sa anihunon, apan jutay raang mga ngani. Munang pag-ampo sa tag-iya sa anihon, nga mupadala og dugang mga ngani. Nguman ana, gi-introduce ta, gipili sa atong Ginoong Hesus sa tanan nga naminaw niya og nagsunod-sunod niya, nagtawag siya 12 ka apostolis. Nga diin di na sa 12, diha magsugod iyang gipundar nga magtukod og mga katawhan, mga mangangani nga mo'y moani sa maanihunon dinhi sa kalibutan. Sugod adtong panahuna hangtod karon o kinalang ipadayon kining mao nga pagpangani mga igsoon. So kinsa maning mga mangangani nga gisgutan dinhi sugod atong panahon na og hangtod karon, kinsa man disgrasya. Kinsa ni sila?
kitang mga binunyagan walay pili. Kay ang anihunon maumaning ang kalibutan, ang talamnan, maumani kita. Mobita na mga igsoon, kinang atong sabto ni kita nga mga Kristiyano sa atong panahon karon. Nga kita di ay mao ang nagpadayon ug mo padayon sa nasugdan nga buhat sa atong Ginoong Hesus sa kaluwasan sa kalibutan hangtod sa katapusang panahon kay gapanaw pamanta. Hangtod sa katapusang panahon. So generations come and go. Pareho po na nato. Na kung kita nga generation karon, dili nato tagaag dakong bili kining maong gasa sa kaluwasan nga nadawat nato sa Dios, what will happen to the next generation? Munang ningon atong Ginoong Hesus usa sa mga kuan sa ebanghelyo, wala ni diano nakadungog man ni makakita pa bakag pagtuo ang anak sa tao inigbalik na unya niya dinhi sa ikaduhang higayon. If kita nga mga binunyagan, dili nato tagaagda kong bili ang bunyag nga ato gidawat, nga mao ang atong pagdawat ni Kristo, nga mao ang kinabuhi sa kaluwasan. Mao nang magkinabuhi maningkamot yuta nga magpakabuhi dina sa kaluwasan. Kung mao ni ang gipasabot sa atong Kristohanong kinabuhi, kinabuhi sa pagkabinyagan, nandini nato makatuhop kaayo ta sa ebanghelyo karon. Unsa ebanghelyo nato karon atong balikon ha. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an. O mga tinun-an. So kita may mga tinun-an sa atong Ginoo ron. Sa iyang giingon, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tawo. Nganong mo nigingon sa atong Ginoong Hesus? Kaya ang pagsunod niya makahadlok ba di ay? Kay mo na yung gilikon maya mga tinunan, ayaw ka mo kahadlok. Ngano di ay? Makahadlok na ng pagsunod ni Kristo? Yes, makahadlok ni atong mga walay pagtuo ni Kristo. Ngano makahadlok man? Kay ang pagsunod ay ni Kristo mga igsoon, mauman di ay ang pagpaningkamot, pagkinabuhi sa kamatuuran. Kamatuuran nga supak sa kamatuuran nga gitudlo sa kalibutan. Kay ang kalibutan nga atong napuy-an mga igsoon, ato guning tuuhan, napukan ni sa kaaway sa Dios. Ug nga ang kaaway sa Dios, mo'y gihimo, ang iyang pagtulunan, mo'y gihimo, nga mo'y kamatuuran ni ining kalibutana. Muna gipahinumdum nato sa second reading. Bantay mo sa second reading, sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Unsa giingon ni San Pablo? Ug nakasulod ang sala dinhi sa kalibutan. Na unsa man ang sala, magisud kani tag sala, sayop ug bakak nga pagtulunan. Mabitaw na nga sayop nga pagtulunan, so unsa po'y binuhatan? Sayop pod. Di ba ang sabi ko nga, sayop nga pagtulunan, unya, insakto ang binuhatan. Insaktong pagkasayop. O, muna siya. Ha? Insaktong pagkasayop. So, munang ang sayop, nga gisigig buhat, nahimo ng insakto, ug muna gituuhan, nga maoy right, correct. Karong panahon na. Unya, giklaro po ni San Pablo nga sa wala pa ang balaod, ang mga tao kaniya to wa pud kay balo siya unsay sala. Sa to pa nagpakasala, ragyo puro wala nahibalo unsay sala. Pero di na sa balaod, nahibalaan na nga sala daytong mga gipang buhat di ay ingon ni ana. Na karon mga igsuon, gi-perfect sa atong Ginoong Hesus kining maong balaod nga gisgutan. Kaya ang balaod nga gisgutan mo ni ang balaod ni Moises, no? Ang 10 Commandments. Nakana siya, naag mo na prinsipyo guna mga igsuon, relasyon sa Dios nato o relasyon nato sa isika tawo o karong gihingpit sa atong Ginoong Hesus. Unsa mga kuan, balaod niya, balaod sa gugma. Balaod sa gugma.
Mao bitaw na nga kung kitang tanan unta, mubalik lang unta ta sa mitihi sa kinabuhi sa gugma mga igsoon, pagkaanindot sa ato ang katilingban, pagkanindot sa atong kalibutan, paraiso gyud unta ta. Oh. Pero kung wala pa ng gugma, sa ato panapa ang sala, munang mo predator ta sa usag-usa. We predate each other. Magkamitan na. Ngobita na mga igsoon, tuguti ko nga, akong ilakbit dinhi katong ika-istorya. Na-alarm ko ani ba? Ako ning i-share ninyo, na-alarm ko ani. Nakasultian na mis atong bag-ong hippie. Hippie bas pulis. Unya, iyak kong gisiran ning duha ka alarming kaayo nga misakang kaso dinis atong lungsod sa Amlanya, Kristiyanos nga katilingban guta. Una, misaka kuno ang ato ang isyu sa illegal drugs. Nya sa tinudan na ilang mga igsoon, dili man ni problema sa pulis. Problema nato ning tanan. Kay nga naman, ang gitumbo, ang gipuntingan ani, inyuha bayang mga anak, inyuhang mga apo, inyong mga pag-umangkon, inyuhang mga paryente, dili ta magpakabana ani. Mga ginikanan, paminawa ko no inyong mga anak. Dili na to i-taken for granted sila. Kay kanang mga taong resulto illegal drugs, kay naanay gisatisfy mga iso, naanay kahaguka. That's why ginikanan learn to influence your children. Inyo ganang gipabunyagan aron mahimong Kristiyanos. Am I right? Ato ani. Community ni. Pero di ta magpakabana ani. Dahil human na to, kauso ra barong panahon na blame game. Unsa di gibuhat sa pulis, unsa di gibuhat sa mga tanod, nya ikaw ginikanan, unsa may mong gibuhat sa imong anak. Sa to pa, kung nakabantay ka imong anak nga doon na ni mga irregular behavior, ayaw kaula, ayaw tabuni. Tabangi. Ug ang pagtabang anak, iparehab. Una, di kay kuan, tabun-tabunan, nya, kuan magod pader, manguan manggod, mantagaan laman ako kwarta, di nisamot na noon. Nya, istoryahi. Unsay ikaduha na ka-alarm nako mga igsoon. Ikaduha nga alarm. Nisaka kuno ang kaso kani bag-o na po na gikihaan sa women's desk. Nisaka kuno ang kaso sa child abuse, ilabi na sa mga babayi. Mga bata, matanon, giabusahan sa ilahang kuan kuno sana. Luuya kaayo. Nya kini mga igsuon, yung ko nga daghan magungkuse sa anak god, daghan kay hinungdan ba? Daghan yung kay hinungdan anak mga igsuon, kanang influence sa social media, ingon ni anak. O di ba kaha, tanaw ni mo ning mga kabataan na to ron? Bata pa gani, di ka balong mangilamos, purtugos mga pagkaon, mulagaak na ba? Mahulma na kaayo. Unya, walay modesty sa iyang pagpanamit. Di natural, laki kaayo, makainom, labi nagmakadrugs, samot. So kini mga igsuon, naghulagway lang ni, kani mga panghitabo, these are only images and expression. Unsay value nga niya karon ni proliferate sa ato ang gitawag quote-unquote community. Nya Christian society good ta with this kind of meaning sa ato ang katilingban. Paita ana. That's why mga naigsuon, ang atong Ginoong Hesus nagpadalag anihonon aron unta ang mga karnero mahatagan og mga paggiya. Umani kita karon kamo nga nagsigig simba,
Kung guni kabubuton sa Dios nga kamo makasigig simba aron sige mo kadungog sa iyang pulong aron makasangyaw po mo niadto inig pamauli ninyo. Nya mo lagi ni mga igsoon makahadlok lagi kay nganuman sa mga walay pagtuo kay mutukan magukas tinuod ya karon ra biyang panahona ang musultis tinuod mao biyay mga ngilad og kinaiyarong panahona. Tinuod na sultis tinuod. Di ba inon dayong ka nga insultador? Mainsulto ta sa tinuod. Parang kanong ba na nagkabalo kayo ng no parking. Unya buyagon, kaya kan masuko pag buyagon, may baron. Kaya na insulto. Sa tupa, unsa di ay ang mga Kristiyanos rong panahon na ang gihimo dayang tinuod ang sayop daay ug bakak. Dili ta Kristiyanos arong panahon na. Ya kita man ang mga Kristiyanos karon. That's why Christ is strengthening us today. Gilig-on ta niya. Ayaw kamo kahadlok. Ilabi na ni atong makapatay sa lawas ra. Kay sa tinud anay mobiyar magyutaning tanan din sa kalibutan ba? Mamakakag sa dili, mamiya ragyutang tanan dinhi. Mobitan ang kahigwao sa atong Ginoong Hesus nga unta sa pagbiya nato dinhi kanamay kalibutan sa kinabuhing dayon. Mo maguna iyang concern gyud. Nga dili unta tama mahitumpawak ngadto sa kansa ni kamatayon nga dayon ang impierno ang iya nga malangit ragud unta taaning tanan. Mo bitaw na nga nagpadala siya sa iyang mga tinun-an kanato karon nga mituo pa o kinabuhing dayon nga atong ipalapnag ipasangyaw kining mao nga kamatuuran aron ang mga tao nga wa pa kaklaro unsa koy direksyon. Kay gani daghang kayrong kapabunyag wa man poy klarong direksyon. Gabugal-bugal sa ilang kaugalingon. Ano man, panahos bunyag o pangutanos pare, nagatuo ba kamo kang Jesucristo, yang bugtong anak, katong Ginoo, yang sa tubag. Nagatuo, nya gabuhat po og mga buhat nga supak sa pagtulon ang Kristo. May baron. Nya kisa may gibugal-bugalan na iyara pong kaugalingon. Ngayon, nagkatuo ba kamo, Santos, Katoliko nga simbahan, sa tubag? Nagkatuo. Nga ano di malagi kita maminaw sa giya aning simbahan na? Nagtuo, mandagoy ta. Kay galitok-litok naman ta nga walay pagsabot mo. Gagamit og pulong nga wala makasabot. Munang atong sabton mga igsoon, yung moro ba na usuron, magamit og pulong nga wala kasabot. Kadadang ino ka, uy pader, lamia anay mong sinina, bitaw parat-parat. Manay mo ana, di ba magamit og lami kuno ng sinina. Madahan imong gitilawan. Uy, ang ribon gwapuhas imong rilo, bitaw parehas imong nawong. Ganon. Gwapo ng rilo, imong nawong mo'y gwapo. Gagamit magpulong wa kasabot ba? Di ba? Mo ato kag balay sa imong imo ba pagtahod sa tagbalay, imong ibilin imong tsinilas, imong sapatos, musul ka di maikog ng tagbalay, mingon ng tagbalay. Uy dad-an ang imong tsinilas, nya imo pong gisulob sagad. Imong bitbiton. Lain mo na syakid mo sa akong giingon. Unsa may giingon sa tagbalay be? Dada. Sa man mo pagdala, isuot di ay. Di bitbiton. Pag ningon na tagbalay, isuot ra imong tsinilas, di imong isuot. Murag pinilusupo sa? Ngano ningon tang pinilusupo? Kay naanad mantag gamit nga pulong nga sayop. Ang pulong ug ang realidad wala mag-abot. Munang kinalang abuton mga igsoon, pareho ra po ni, magsige tagingon, among himuong Kristiyanos, among bata, pero ang binuhatan, wa man mag-abot. Walay nahitabo. Mituo mi pader nga naay langit,
ang pulong mituo nga naay langit nya gabuhat pug paimpierno, wala mag-abot. So abuton gyud kung mag-abot na ning pulong og ang realidad, maunay kamatuoran mga igsoon. Maunay gapuyo og ligdong nga kinabuhi. Munang tao duna sa GMRC. Pero kung ang pulong og binuhatan wala mag-abot, ambot unsao na siya. Munang atong Ginoong Hesus mga igsoon, simple yano kayo iyang mga pagtulunan, dili man lisod sabton. Una, mituo kang nailangit, too. Tuo kang na impyerno, too. Kabalo kang unsay makapalangit, unsay makapierno, kabalo. O di, kabalo man di ita. Na magpalangit man dagway ta, padayon pa ta ng paimpyerno. Dili ba? Mahadlok magumi father kay patyon unya ta. Munang niingon atong Ginoong Hesus karon, ay mo kahadlok sa makapatay sa lawas lamang. Kung dili kahadlok ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag. O gani mipadayon pa atong Ginoong Hesus pagingon. Kay ang muangkon kanako atubangan sa mga tao sa ato pa magkinabuhi kaniya ang kuno niya sa atubangan sa ato pa maiya ang Pinoy-anan dito. Pero ang maglimod kanako dinhi ilimod po niya dito. Muna magigsoon maginaot kita nga sa ato ang pagpadayon sa ato ang panaw sa kinabuhi padulong sa kinabuhing dayon mga ison ang yuta sa saad. Dini unta kita nga nagpanaw pa ug mga magpapanaw ni ining kinabuhi mamati ta sa atong Ginoong Hesus ug lig-uno nato ang atong pagtuo ug pagsalig nato kaniya panginaot nga magmadaugon ta sa ato ang pagpakigbisog ni ining kinabuhi sa kaluwasan ug maato na unta ang kinabuhing tunay. Amen.